Boss, Ay, pili. Isa man eh. Pili lang ko nag-vlog ko. Ay, vlogger. Oh, vlogger. Kini. Kana? Ah, Sure, nandiyo ka na? kani. Taga 5 seconds. 5 seconds. Kanira. Kana nagyad? Ah. Sige ko 100k. Uy, salamat ani, boss. Oh, Nakuha ng tabak ni sa ko. Ay, 100k. oh, dara. May isa pa yan. Salamat kayo, boss. Isa, 100 lagi ni. Oy, napa ni sud? Napa na? Okay? Oh. Okay. 100. Okay. Lama na? Salamat rin, boss. 100k. Sige. Hello? Hello, Pedeng. Hello, sir. Ikaw ba? Anong naabsin magkaroon? Ay, wa mo ko ni absent, sir. Niundang naman gid ko. Buang ni mo, anong ko? Ay, sas. Kanang inyong kumpanya ba? Daghang kayo nga mo. Bisag kinsalay mo sugo. Piste. Butsoy? Pedeng. Ay. Kumusta naman ka? Kumusta dayon? Kay adunahan naman koron. Sa una nga nagkalisod pa ko, wagi ka na nagpangumusta. Magkalisod imo pa kong dauton. Pikat nimo Pedeng. Uy, Berto? Ay, Pirat. Piras, naunsa naman ang lawas mo pagkadautan naman mo. Daot lagi sa trabaho pa. Sige lang duty. Ikaw no, ayaw palabi na Berto. Kay grabe na pagkadautan mo. Baboy sa kagtog. Katog sa gaoy. Dili naman sa kugrahan ko drum matog pidot kay ultimo sa kong pagkatog magdamgo lang gyapon ko nga gasig kong duty. Sige pidot una lang ko nimo. Sura pa hana. Butsoy. Butsoy. Oh, Ablebe. Pakumatag kwarta. Dali. Kwarta, 10,000 lang. Ha? Pakumatag kwarta, 10,000 lang. Pagdali dep. Matag ka dep. Bulupon ti karon. grabe ha sa nimo Pedeng. Ay, ikaw pa'y nangutang, ikaw pa'y masuko. Ay, ingon anim ko ni Butsoy. Paminawak ba ha? Ang ako nangutang ko nga nasuko. Bali man ni ang kuha. Ha? Bali man ni para inig paningili mo sa ako butan ako. Mo man ni ako masuko ko inig pangutang sa imo para inig paningili mo butan ako. Pagilom da Pedeng. Ikaw na sa pagtuon nimo nako. Masod ko nimo sa imong bulsa. Bayaw ra ka diha. Bayaw ra dito. 10,000 lang. Pagkahangula tawhan ay kamatay nimo di na madani mong kwarta. Oy, Butsoy. Matay kisa mo tayo kauban mo gabi katong babae ba? Aw kanto classmate ra ko sa una. Sa una? Oo. Naiuyab. Wala eh. Uy! Irito tato bis. Pagkagupa, bayhana eh. Ang lawas ba daw pura Coca-Cola bade. May kayo ba? Ako ang tawagan ha. Sige, mayo hinuno. Hello? Oh, sus di ba nangita man kag uyab na? Oh, sakto kay da koy rito nimo. Ay, inakatong gwapo. Gatong kuyog na ko gabi ba? Inakatong gwapo. Inakatong gwapo ka uban mo. Buotan kay ni oy. Amay kay ning tawag yun. Na, Di, ina ba katong gwapo ka uban mo? kugihan pa jud. Sus, di gyud ka magmahay ani. Ina ba Butsoy katong kauban mo ba gwapo? Kon respetado pod. Respetado. Sige, mo tawag lang kag balik sige. Sige, na pagay buhaton. Di mo tatong ina nga katong kauban mo ba nga gwapo? Sabi nung ka no. Di lain kag mamakak ta. Kita dito nimo gabi eh.